dining kalibutana, makakaplag hinuon sa kinabuhing dayon. Makita nato ang contrast. No? Imbis gaamping kasi among kalibutan ng kinabuhi, mawa hinuon. Unya, kato hinuong mawadaan sa kinabuhi tungod ni Kristo o tungod sa atong pag-ila sa Dios, makakita hinuong kaniini. Unsao man ni nato pagsabot. Una, tanawon nato ni giingon sa Ginoo karon. Sultihan ko kamo ang usa ka lugas nga trigo magpabilin nga usa ra gayud ka lugas gawas kun kini mamatay. Kay og mamatay kini mabuhi og mamungag daghan. Ari ta mamalandong sa pulo nga mamatay. Sige man ta kadungog ani. Sige po ta kakitag tao nga mamatay. Ambot nga no karon dinhi sa tong parokya kada adlaw naa lagi minatay. No sukad sa Domingo, sa maging semana, gahapon, karon ugma. Sa karon sukad pag abot na to ani mo average og sa usa ka semana lima ka minatay kada semana. Pero unsa may puti pasabot aning magpakamatay aron mabuhi? Ang buti pasabot aning magpakamatay aron mabuhi. Kana bang imong gihatag ang para unta nimo. Para unta na nimo aron ka malipay, aron ka matagbaw, aron ka mahayahay, aron ka murakin taog makaginhawa. Pero imong gituyo nga ikaw mawad-an ani aron ang uban mabuhi. Example aron masabtan nato. Usay buti pasabot aning pagpakamatay. Kay basin simbakog ining uli na maghihikog ay moihog ingon na ba Ginoo kinalang mamatay ta aron mabuhi. Klaruho na to ning sabot no. Kay basin simbakog na magikuhag pisi ani no. Usa man di pasabot ani example. Kamo mga ginikanan no na kasagaran ani nanay majug tatay or daddy og mami to mga datuon no. Kamo mga ginikanan, mga papa or mga mama, giunsa man ninyo pagpakamatay. Example, aron naay mabuhi o mabuhi mo o naay mabuhi tungod sa inyong pagpakamatay. Di ba? Sa usa ka tuig, kamo mga inahan o gamahan, pila ra ko kahigayon nga makapalit mo bag-ong sinina? Pila ra kahigayon nga makapalit mo bag-ong blouse? Labi nang nanggakalisod sa panahon. Pila kahigayon nga makapalit mo bag-ong karsones, maihapra. Nga naman, siguroon ang konsumo sa mga bata. Siguroon ang baon sa mga bata or dili magaling baon karon, siguroon ang para tuition sa mga bata, siguroon ang para flash drive aron siguroon nga makamudyol. Nawad-an mo aron mabuhi ang uban. Di ba? Ang pagpakamatay is kanang magsakripisyo ka, imbis hayahay untag kag pagkabutang, imbis maayo kag pagkabutang, pero imong gitujo nga bahalag magkalisod-lisod ko, bahalag ako'y makuhaan, bahalag ako mao'y mawad-an, basta kay sila malipay o sila mao'y mabulahan. Parihagod. Example, another example, ang masabtan ninyo ng pagpakamatay aron mabuhi, aron makapabuhi pananglitan. Nakita kay oportunidad nga mo trabaho sa gawas. Na kay oportunidad nga mo adto sa layo, palitan sa kontekst sa wapay COVID. Unya, daghang kag kahigayunan nga dako untag sweldo to akong trabaho dito sa laing nasod, dako untag sweldo to akong trabaho sa Manila, unsaong naman ko'y tiguwang at imanunon. Imong gi-give up na nga maong trabaho. Kay bawo ko og mulakaw ko, mo paladyo ko na binjo na mga igsoon. Kisay mo alima ni nanay nga giango-ango na. Kisay mo atiman ni tatay nga nakaihi-ihi na. Mao nga ako'y mo agwantag alima. Di ba di pagpakamatay na? Pagpakamatay na. Di ba? Aron naay mabuhi. Aron mapabilin nga buhi ang imong mga tiguwang. Kinumdum bitaw ko day usa ka anak unja nahiluna na siya bugtong anak. Maayo siya trabaho sa Manila CPA na god.
Unsa sige sa kaguol kay isang duha ka mga ginikanan nanay ug tatay nahibilin dinhi sa iyahang lugar nga natawhan dito sa bukid. Sige si jag kaguol kay ladyo man siya. Magkada adlaw mabaka siya naunsa ra gud si nanay, naunsa ka tatay nakakauno ba karon o ba karon sungaga sa among kabaw. Mo to nakadesider siya nga kuhaon isa mga ginikanan kay wa man siya laing mga igsuon, siya mo joy obligado nga moatiman siya ginikanan. Oto, pag-abot sa Manila, piskay magbahay. Piskay na siya piskay sa gipuy-an, murag condo unit, condominium. Piskay sangkap sa tanan nga mga kahimanan. Kanang moderno nagyo kaadyo. Sos pag kasimana kay wa mangganahi isang ginikanan. Ingon ma isang tatay og plitihi ko day, mauli ko sa ato, muli mi imong nanay sa ato. Kay wa ilami dinhi. Ingon pag saan, asaw mo kauli tay kay muuli mo magunsa man ko dinhi, magsigi ko kabaka ninyo, di ko mahiluna, magsigi ko hunahuna ninyo, anhi ta dinhi. Ingon, muuli lagi mi imong nanay, pasagde ming muuli mi dito manginabuhi, mig pinobre kay dalibog ko ani mong puyanan. Og maglungag ko, di ko kamao kay dapugan ko tong ato, juta, unsa dinhi, daghan naman mga liso-liso, bakurintihan na lamang ko ini. Yung adyaw ka guol ta kay ahok kang tudluan, baka mauli lagi mong nanay ani. Ngita na puglas, mauli lagi ko. Ngano mauli man kang kay problema, di mo may problema ni nanay dinis Manila. Wa mo problema kaon, wa mo problema katog, matog mo sa unsang orasa kay ako may nanarbaho na ay TV, na atanan nga mga amenities nga gusto ninyo, gusto mong mag-shower na ay hot and cold. Sa pa may inyo pangitaon. Ya kay kaulion lagi to isang tatay nga tiguang. Mauli lagi may kay na idakan tiaw ni imong bahay. Dahil sumangil na to God, paano taliawan mga bag-o mo itong kondo nga unit. Sa tiaw. Nga anong na may tiaw nga bag-o man itong bahay, di man ni pare sa ato nga daghang balite o daghang dakit. Yung manong makaiyong magkag naitiaw. Yung po isang tatay, naitiaw ni imong puyanan. Muli ko sa ato, kami imong nanay kay og mangihi ko sa hungkianan, inigabli na ho sa hungkianan, musiga, o diya inigsira, mapawong. Ito yung asam na ka mangihi mo itong gikusugan. So sa ato sa refrigerator, mangihi, no? Mao dito ining abri musiga. Diya inigsira, mapawong. So sa frigidaire mo rin nangihi, isang tatay, no? Yung ko, ginoo tatay na naman ka mangihi, aning refrigerator, no? Daghang mga panahon nga kinahanglan tag magpakamatay aron ang uban mabuhi. Kamo ko nangalagad sa simbahan, pagpakamatay man ang injo aron mabuhi ang simbahan. Kana mo sadyo mog mata kay mo kanta, mo sadyo mog mata kay mo serve as lay minister, as katekista, as choir, as member sa mga religious organization. Sabay inyo makuha og magisgot ang sweldo, isyuhan ba mog chiki sa pare, inig katapusan sa buwan dyan mo. Kamo pa gani mo gasto, kamo pa mo pakya o gabal-habal, kasabaan pa mo sa pare usay di makadimao. Di ba din ang pagpakamatay? Magdecorate, magbuhak, panahog bispiras, panahog piyesta, nga maunta na imong iad-ad og sibuja sa inyo. Maunta na inyong i-decorate sa inyong bahay, pero tuwa mo simbahan, kay ingon si Padre Panya nga, padikuritan ng karo, padikuritan ng sakyanan. Di ba din ang pagpakamatay? Pagpakamatay na aruna ay mabuhi o mabuhi ang simbahan. Kamu kung mga magtiason nga agwanta sa inyong muaghing agwanta tungod bisag badlungon inyong bana, bisag di ka sinabot inyong asawa nga yaw-yawan, unsa hing agwanta mo tungod kay gusto mong di mabungkag ang pamilya, unya gusto mong maadyo ang pagtubo sa inyong mga anak, pagpakamatay na. Liman kag mudo kag banang di ka sinabot. Gilaliman kag magsige kag paminaw anang yaw-yaw anang imong asawa murag plakang guba. Di ba din na pagpakamatay? Pinumoingon mo nagsige na laman, Father, aron base na lang pinaagi sa pagwanta, di mabungkag ang pamilya, mutubo ang mga bata nga naay ginikanan. Pagpakamatay na, aron mabuhi ang inyong mga anak. Tandog ba siya ko ani kay katubitaw si ahong tatay, no, puryadam ko, kinapalahubugan sa Dubai. Mao jutoy, sos hantod karon buhi pasimba ko to, namatay naman po kay palahubog lagi, no? Mao jutoy maghilak ko sinanay ato sa unang mahubog.
Kay mahubog to kay di mo to makatug tibok gabi. Una bisa kung sa'y panghilabtan, maghikay og deklarasyon juta kay mamatay na kung siya banga kaadto paminawon. Sa kanang mga iring na mo amo iyang panakpon o iyang mitingon na sala nagnay kaning iring kay mo wid-wid ko na kay mudagan ko na masuko na po sa iyang bangagan na pod o kay iyang mitingon lagi kuno kay mamatay na siya o dai kas agad ito gimiting di siya mong lima ka iring no na may humanghod nga Paris Bodinilo kay baw man na yang gimiting kay mo lagi na so sing agusa ka iring kay mura maghingdako sing lakaw so spiriti niyang sukuan yung pagtarong mo din mga iringa mo kay jamor po mga trabaho ako inyong gisaligan. Sos nahiubos ang nanay kay nakayong nanay siya gipasabot kay may trabaho ang nanay hing layas pag ang nanay hing kusog po sa iring kana nahimangod tingalito unja mo toy problema jon ni nanay sa una sa buhi pa sila mo tong grade 1 pa ko sige na ko kadungog nga mulayas yung nanay mulayas ko din bijaan kana Elias kay moadto ko sa akong isuon sa Davao hing abot na lang ko grade 6 wa jo kalayas nanay no hing high school ko upat ka tuig sige kahubog wa gihapon sige pun mulayas ko dinig bijaan ka katilaw so kag ikaw na sa lima sa mga bata hing graduate na lang ko high school wa sa mo'y nanay hing layas sud ko seminaryo 1997 to 2007 10 years palahubo gihapon sa tatay maurad to'y kananay mulayas ko dinig bijaan ka na ho bahala na kadiha sa tong pamilya nahuman ko sa seminaryo way nanay hing layas napari ko na sa Ingos Katedral taas-taas nga panahon sige gyapon kahubog sa tatay ato sa merkado ngaro mahapon mahubog among tatay ato sa dajongan ihatod sa amo kay bawon ang taga Antikira ana kay adhiya to ka trabaho sa municipal garbage dumping site mahubog among tatay ihatod usay mahilunod og tunaan muhilak among nanay yung mulayas ko dinhi wa mulayas diha na dun si nanay kalayas tong namatay na siya kay napugos mi sa balhin sementeryo. Di ako kahunaw ng ano, kapag mulaya si nanay, sige na lang mag-ingon. Tungod tingali sa iyang pagunahuna na mo. Nagbisaan, minisa, mabungkag isang pamilya. Mauni pagpakamatay. So tinuod ito nga Kristohanon, gitawag ta sa pagpakamatay kanunay. Kanang giingon og daily deaths. Daily death na to. Kanang maghago ta kanunay aron ang uban mabulahan mauna itong pagpakamatay adlaw-adlaw mo karon kung gahago ta karong adlaw kisay nabulahan sa atong pagpakamatay namatay ta aron mabuhi panalitag karong na imong silingan nga way bugas tungod sa kalisod sa panahon sa imong gibahin ang 3 ka kilo karon nga bugas tagsa mog tunga namatay ka karong adlaw. Unya naay nabuhi sa imong pagpakamatay katong imong giwaigan sa imong bugas rong adlaw. Kana makapalipay kag tawo. Makapalipay kag tawo nga natingban sa tumang kasubo. Unya pinaagi nimo na dasig siya og balik nadhatagag kahulugan ang iyang kinabuhi pagpakamatay na aron ta makapabuhi. Kana bitaw makalipay ka sa ubang mga tawo? Pero sa una, kaabot mo ani mga edad-edaran. Kasimple sa itong kalipay sa una. Sa may mga kalipay na to sa mga eskwela ta. Ang may nungduman, kalipay na to sa una. Kung natay classmate, magkaog askindi, kakaunon ta, gutluan ta, di ba? Kadumdum, sa una na niya, boundary, no, nganaan tong kumagko, ni maura na imo, diya inigpaak ni mo, apilo ni mo itong kumagko, arong maatras. Natay sa una, sa upay COVID, why ho? Mbot og hygienic reason wa jud tawo to kay katugong tumoy sa silupin sa iskindi daghang gumuhamoy ato kay katong muhamoy itong dapito nga moagi pa man to sa imong hinamuyan pero malipay ka nakapalipay ka. Another example katong uso pa sa una plastic balloon kay nung mo sa una katong nay plastic balloon bitaw atong paboruton ja proud bitaw ta kaadjog mo borot tong plastic balloon na malipay tag naay makatakla ta kamantay mo ana no takla ka usa ana takla na buto usa madugay kay ni takla nimo kay di na mamasira tong buho no mo tong mubuto tong plastic balloon pero it was a joyful experience nga makatakla ka sa plastic balloon sa imong classmate kung makalipay gani kag tawo makapabuhi kag tawo makapadasig kag tawo taliwa sa iyang kasub-anan nakapabuhi ka namatay ta aron mabuhi so padayon sa pagpakamatay kada adlaw. Padayon sa pagsakripisyo aron ang uban
mabuhi. Muna ibuti pasabot sa Ebanghelyo karon.